Ginoo, ayaw halang yung taon ko kaya ko isaad nga mag-usab na jud ko. Mao na ni resulta sa imong pagsigig inom og bino, gi-ulcer ka na. Usan, palitan te pa ka? Ayaw na lang ng bino, day. Sinutil na lang. Kanong suplada man jud kayo ka? Dili man jud ka suplada. Dili lang jud nila madawat nga wala ko'y gusto nila. Buliat, unsay tawag sa tao nga hilig sa volleyball? Volleyballista. Unsay tawag sa tao nga hilig sa basketball? Basketballista. Unsay tawag sa tao nga hilig sa utang? Baseballista. Hello? Hi, sir. Pwede ta magkita o mag-istorya? Kay ikaw magud ang amahan sa usa sa kong mga bata. Aha? Kinsa din eh? Ikaw ba ni Rain? Dili. Kay kinsa man ka? Ikaw ba ni Ria? Dili pod. Jane? Ikaw ba ni? Ay, dili man good. What? Si Claudia ka no? Kadaghan ba din mo bae, sir, oy? Kinsa din eh? Maestra taon ni mong anak, sir. Sige, magod siya absent. Maong makikita o makigistorya ko nimo. Apila imong daog sa sweepstakes ni Tiban? 10 million guliak. Wow! Pag-abot atos Manila, pagkahuman akong kubras kung daog, mamalit nita. Magpalit ag auto, magpalit ag piano, ugdagan pa. Mamalit ito sinina, no? Isbakaran. Kini akong t-shirt nga daan, ilisan ko na ni. Kini akong sapatos nga daan, ako ning ilisan. O kini akong pitaka nga daan, ilisan ko na sad ni. Ilabay ko na rin sa dagat. Niya. Da, nalabay na nako akong pitakang daan. Bulat, Diyos ko! Ngano ka na ang akong pitakang ilabay sa dagat, ang akong pitaka! Ay, tuwan itong tiki sa sweepstakes! Yaya! Naunsa mo pud ka, oy? Sige na magka-cellphone. Magliso na magaglihok sa mga trabaho ning bay. Ay, unsa kaya kanalimunok sa mga trabaho ning bay, sir? Unsa? Ako nga imong amo. Oy, balihok ko nimo sa mga trabaho ning bay. Aw, good, sir? Tuwagoy uwaw nimo. Isumbong ta ka ni mami mo, ha? Aw, isumbong. Oh, Kay isumbong, mabuti ka nga magsige kag sa servants quarter aron lang makascore nako. hello, Crush. Nadawat na nimo ang cake na akong gipata? Oo. Salamat kayo, ha? Okay ra ba ang flavor? Lami kayo. Nabusog man gani kayo, mi? Kinsa di ikaw ba naman ng kaon? Ako ara man tong uyab. Ga, sa kadugay na natong panag-uban, mura naman lang tag-igsoon. Ako pa ga, lahi pa nang akong pagtanaw nimo. Kayon sa man po na ipagtanaw nimo nako. Mura naman hinuon ti kag anak ga, oy. Ay, ngano god? Basta. Tungod ba kay batanon pa kayo ko? Dili. Kayon sa man di ay. Kusog man gud kay kamo tutoy god. Ay! 3 years naman na itang nag-iipon ga, no? Mulang? Og hangtod karon hilighapon ka magduwa. Magduwa sa unsa ga? Sa ako agod? Nganong ganahan man kay kang duwa ani kanunay? Naamang kog ko'y mahinumduman sa panahon nga mogunit ko anak ga. Unsa may imong mahinumduman? Ang imo bag ex? Dili, uy. Ang unsa man di ay? Ingon na por bayang ako asa una. Ay! Nay, ngano mo tilaok man ang manok ko kadlawon? Hay ni mo anak, ang malagi mo paghot na nga di man nairo.